Oh, hello, Uwan. Apakah kami kita kita si dan di tamu nga bisa kita tao. Damang kami amo dati kabagis ko napi marabi ilo namin tini. Kuha malam na namin tinapanulo na kapag tanong dati ni mama. Sige garo. Nagsakit ni Maru. Kabagis intan. Dagdamaan ay gusto na dati ka kuan. Aji bayad tilungon nagururay dati. Kininanda kita pa nga tabot may bayad man tilong-lungon ti bagbagamon. Ang ko pa nakita nga nagluasit ka. Apay go. Ay napo. Maudin nga kadwata din tinakanta kasalat tamot kwarta na pati magbaga. Ay na, kaano nga sumardang ti kinagamrod mon kabagis. Ay ako di ka na maamak. Ang takada ka mga nasayap na inaka. O kininang kasalat pati kwaman. Duro na takwarkwartan. Ano nga rugnay? Apay matay ka kawan ti kwarkwarta. Puro kwarkwarta na pati kwa. Wow, inya kay gato. Ay apo, Diyos ko kabagis. Ay na apo, mabuting ka kumamot. Amom no talaga nga isubli na ni apo ti kinadakas mo. Jaklam ako na. Jaklam maibagan mo na mapasamak kanyam. O kininam gamrot ka nga talaga. O kininam. Kasalata ti obramon. Huwag kabagis. Ibagam na tamin. O kininam pailang.